Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Christina! Christina kayo! Christina! Anong mialing ka magdrako? Ikaw na hinuuna na ikaw! Luis! Christina! Christina! Ang adlaw! Christina, mahal ko! Ganong isaw, pumating akong kamatayon! Nga naman! Luis! Dungan ko ikaw sa imong kamatayon. Dili, Christina! Mabuhi ka! Mabuhi ka! Dili! Luis! Christina! Ang Diyos, mahal ko! Ayan, nasunaw! Panay ko ikaw sa imong kamatayon. Kalain sa kundam ko. Dungan ming namatay si Luis. Pero sa ngilid sa pangpagami namatay. Makita mo na ka din sa bintana sa kwarto niya kung kwarto karaang din. Ayok kayong buwan. Maklaro kayong hardin. Si Luis. Gusto kong makita si Luis. Basi nabuhi siya balik. Usa ba to? Gibundak. Nabundak ang pultahan. May nakasakaka din sa bahay nga tesa. Ha? Mau ba? Wikaron kabe. Ay bunal ay. Abi ka nagamatay naman ang mga kawatan na sad ang musiaw. Ha? Uy. Eso. Bayhon man ito ni katong nanaog sa hagdanan. Asa ba to sa paingan? Uy, ka na nag-sleepwalking naman sa kaning babayhan na. Yan ako sa hardin. Pero, may Luis din eh. Sa pangpang. Ato ko sa ngilid sa pangpang namatya ni Luis sa kundamgo. Ay, hain naman to stinay. Tora. Tuwa sa paingon sa pangpang. Basta lang nagdamgog yung lagi ng babayhana. Ano na ba sa paingon sa pangpang? Agoy, kasakit na ba yan sa akong tiin? Takutas nagdinagan. Hindi na ko sa pangpang. Luis! Luis, saan ka? Luis! What is Luis? Nagdamgo lang yun ay ko ni Luis. Wala yun ay si Luis. Luis! Makita pag-usap na ako sa kundamgo. Luis! Dali! Ay, Nausa ka man! Dili siya mamatay. Dili minangamatay si Luis. Dili mahina sa pangpang. Tira. Ayaw pagliho ka. Kay naaka na sa ngilid sa pangpang. Matapikas taong ka sa ubos din. Tuhoy ko, Lula. Dili may managan si Luis sa diyang gigukod sa mga tao. Sa ako, amahan.
Og ilabay nilang bangkaw si Luis dapat ako ni kinalihan. Mao ko na igo sa bangkaw. Lusa naman sa dagi panulti ni mo, Tinay! Unya kalit lumigiti bang adlaw, Lola. Og nasunog si Luis kinaigo sa hayag sa adlaw. Og nahimo siyang abo. Og dugan mi nga matay, Lola. Tinay! Inadam ko lang yung taon ka ng tanan. Ayaw ka naghilaki. Kalimti na yung taon si Luis, Tinay. Klaro kayo ko nakita, Lola. Klaro kayo na ko nakita nga mong kamatahin ni Luis din yung maong pangpang. Pero, Nagsamgo ka lang, Tinay. Luel mo. Kalimti na si Luis. Aron magmalinaw na usab siya. Lu. Kung tinuod nga mahal ni mo si Luis, kinahanglan imo siyang kalimtan. Dili ka na maghuna-huna siyang kamatayon. Kinahanglang malubong sa kalimot ang pagkabuhi pag-usab ni Luis nining dapita. dali na, Tinay. Mamauli na ta sa bahay nga tisa. Unsa man kanande nga nagpagwapo naman sab ka. Matugos ba nga tisa, ma? Oh, may noon. Uy, ingnas Tinay ha. Nga sa sunod buwan ako mobayad sa akong utang adto niya. Ma, ay napangutang Tinay, ha? Ayaw nagipangutang niya pag-usap, ma. Ay, so... Mawaw tanin mo kay Dugay nagkambayan na niya. Ngay kanimo, best friend bitaw mo. Apa di ay, Pasabta lang dong. Uy, hala. Ayan. Ka, ma. Doon na may sabot. Ha? Uy, maningil ka na, uy. Isa! Tulong kapitan ni mo git. Iutangan, ma. Unsa man di ay. Dong. Aadto as kapitan kaw. Ing nangawa ko, dong. Kap! Tingos mama, yang ibayad budbud niya. Hindi budbud, bingka niya ay. Hanggaw ko magkapag-anak. Ing nangawa ko. Wag ko na siya diri, Kap. Ay, pagkatuntog yun yung anak. Ay, pa! Ayaw na lang paningil ni mama. Mirna. Total, magminyo naman mo pa. Ha? Ayaw lang paningil pa. O siya pa? Kap. Pa. Ha? Huwag ka kagidagaw. Ayaw na. Murag, ay patakag sulti. Kaya murag lara makagbaba. Di tao na mahitabo, uy! Kap, ni ka man lagi kap, mamisita ka na ko. Iyay, harana ba? Ay, di Pagharana ba? Ay, harana sa kagaral mo. Ha? Maningil taong ko sa imong utang, sa imong nautang nako. Kap, Ah. pangasawaan na lang ka. Iyay. Maimpas ang utang ko nimo. Biis ay bangag sa ilong. Oy. Imo na lang itong giutang, ha? Kato, imo na lang to, itong giutang ni mo nako, Mirna. Di lang tao ko magamahan anang nanding Pa! kagaral mo. Kap! Kap! Patyo na noong ka. Balik pa! Ay, biya pa! Nindot kining bingkang mama, kinabahaw na ni! Mao! Gaygahi na ni! Pa! Tinay, ayaw taong ko hatagig problema, day. Tiguang na yung tao ko. Kunya, ikaw na nun ang maghatag og kagool na ko. Silo, alam ko la. Pero, di lang gid ako kalikaya ng pag-una-una ni Luis. Naaragon siya sa kong hunahuna lang. Naasin sa kong kasing-kasing. Ay, naibaw ko. Pero dili ka ang magpadasti mong gibati. Kabisan mag-unsa pa ka, dili na ka tumabuhi pa si Luis. Gusto, si Lola ni mo, Tinay. Nahimo nang abo si Luis o si Claudia. O nabubo na sa tubig ang ilang abo. Tinay,
Ni apay taong ko, day. Una-una, asab ko. Kita na lang duha ni ini kalibutan na unya biyaan pag yung kunin mo sa buot. Oh, dyan na mo din Ha? Ano mo? Kagwang ni babuya. Wala. Anong guol mo? Ay, paggulguol niya. Bay, may pagmanuroy ta. Tara na, manuroy ta na. Bitaw-bitaw na sige panuroy mo nanding. Isoroy ng higalan ni mo. At tumog syudad. Pakurat niya buangan. Magilis na ko ding ha. Sa may nasin yung hunahuna lo. La. Ha? Muban ka to syudad sa tinay na ko? Ba, klaro na lang kay mag-ilis good siya good. Okay. Napangaon una mo sa terminal ha. Una mo pa na kay Ugbas. Pagdali di kaunting. Matok ang taon ko ba? Ay, inom lang na akong tubig. Pagdali ba? Ano magkasakay ta sa biyahe karon paingon sa syudad ba? Dali na, dali. Lagi yung yara ko. Tara, biyahe kita. Para! Para ka mo sa kay me! Para! Ita ni ba yung nag-taxi man taon ta? Ano sa itong plite ni? Mahal na ba kayong plite na yung taxi? Kalingkod, tatak 40 diyon. Ay, may panag-jeepon lang ta. Kinahanglan mo dali tag-abutan sa ato at tuanding. Kasam dito ba? Ha? Yan na ta. Doon na lang ta. Noy. So, na tungasan nga kalsada ha. Uy, saan lang kasada? Bay, muram nagpilang katuig mo na maagi eh. Uy, ni Hunong. Ay, ano na ko hutog day? Hindi ko bulaw si babaw. Kay hilan, kay nang bahay ng babaw. Hoy, Noy. May mo biya kang ireklamo, Noy. Di na kakadrive ka na yung style, Noy. Di na mo ilaos ang yung pasahero. Saan ka? Pasensya, gid mo kay mahadlok na ikuha ng bahay si babaw day. Dong, na ako rin maligno nga, nagpuyo niya. Jack!